siguro na ko to kung silingan akong best friend. Sa akong cellphone. Hello, Day. Hello. Uy, Day. Hello, Day. Hala, Day. Uy, kumusta naman ka, Day? Uy, dugi-duga dyan wala magtawag-tawag. Ako'y problema, Day ba? Hala, no. Matawag na, Day, kang may problema, Day. Nya, unsam sa ng problema nga, Day? Delayed ko, Day. Ha? Delayed ko rin taon. Pagtarong, uy. 5 na ganit ni Kasimana, Day. Nya, unsama man na nato. Basta gi-anime ka, Day. Kung nga ka og dugo, Day, anime ka na, Day. Saan man ako? Kuhan, Day, kanang kaon lang o kanang dagang ang palaya. O di ba kaon o kanang dinuguan para mapunuan imong dugo, Day. Okay, nahadlok jud ko Mo gani, nahadlok na ka. Muna na ron. Ikaw mabalaan ni mama ug ni papa masuko jud to. Ha? Masuko? Malipay hinuuna, gana na sila'y apo. Saan man? Ako'y bahala ni mo, Day. Tabangan ti ka, Day. Unsa, Day? Tabangan ti ka, Day. Kung mga anak gani kag lalaki, Day, ako'y buhat sa pangalan sa bata. Saan man? Di ba ang imong pangalan kay Randolph? Kung mga anak og lalaki, ang dapat ipangalan nato, Vandolph. Unsa, Day? Kung mga anak ka ba og lalaki, ang atong ipangalan kay Vandolph. Saan man? Kinsa may kuyog ni mo atong gabi una di ay? Si John. Ha? Si John? Mao gani. Sige po niya madawat ba? Ayaw ka balaka na day kay madawat yun na niya tuo lang nako, no? Kay gwapa biya ka, nindot ang inyong liwat. Oh, ang imong pangan Randolph, inyong anak Vandolph. Unsa man mo, Day? Ano yung nakatawaan man ko ninyo? Nakaminos mo? Ay dili po dayo eh. Cute manggod kaayo ang pangalan nga Vandolph. Sa inyo nga ragi ko makashare ani nya inyo may nung kong katawaan dira Sana Kalma lang man po day good. Ay padagod. Kalma lang. Mao gani nga di man mo mutuo nga delayed ko. Akong flight ba? Ha? Pa Saudi. Aw, flight day pa Saudi. Uy, klaro mo dayo eh. Di man nagi ko kasi manasig balik-balik dito sa airport. Ambot pud ana ilang pilot nga sige magtutok sa ko Manong magsige na hinog ka late. Magsige ka delayed ang mga flight. Alaan pud siguro tag flight attendant. Wow. Swertihan iyang mata Kaladay. Kaswerte ko dahil sa pilot. Pero nga ako nagkamalas-malas na inuon ko ani. Ambot, napunta ko uli anig Saudi. Sabi dito si mami ug si daddy Mao pod lagi day. Ni aging siyempre be wa ko kauli. Unya karon di na pod ko kauli. Siyempre masuko jud natural lang. Oh, mao jud. By the way, kinsa day nga John? Si John? Oh. Katugod akong kababata. Uy nga, Arabo sa Saudi ba? Saudi Arabia. Kay duha mo ko ba kung kailan nga John? Itong si comment bitaw sa akong picture nga, you're so beautiful now, I miss you. Like for life. Like back naman dyan. Kato di ay day? Kato. Hala, ang Arabo pa jud. Kadagko ba nila ng mga tawhana day? Uy, dagko din sila ba na Ginoo ko? Ako li maluoy ana. Oo gani. Hala no? Saan naman na uy? Ay, nakaday lang tayo. Kiniring ang telephone. Hello. Hello sir. Madayon na? Okay na sir. Sige. Ali na mo sir. Sige, maanak na ko. Okay. Hello, Day. Hello day. Madayon na daw, mi. Sige, tawag na ko balik ko niya, Sige day, pag-amping jud day ha. Kay na dagko ra ba jud kay ng mga Arabo day. Ako li maluoy nimo day. Ay, good luck jud ha, good luck. Ay jud kalimti mo kagalingon ha. Pag-amping jud baya. Sige, bye. Tay, bitaw matilaid. Nasad ni Hakim. Ako lagi makabalo. Abot og Saudi, di ko manaog ba? Makabalik ko Pilipinas, may bayad-bayad. Na po, kinsay, alkansi.